Moisun mayong gabi. Niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Adunay pung skinaadman non potest esse diturnum qui non subist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kunwa sa kamatuuran ni pasukan. Hinungdan og moy atong agdas atong kinabuhi ang mga puong ni Jesus nga nasa San Mateo 22:29. Daghan ang nangisalaag. Kay sila misalikway sa gahom sa kasulatan. Mao nga itong mga kaigsunan gidapit sa pagbasa sa puong sa Dios ang Sagrada Skriptura o ang Apostolic Tradition. Kay nasuwat man na duha sa 2 Tesalonica 2:15 mingon si San Pablo, ako nang gipada tamdanan sa inyong pagtuon nga mao ang balaang kasulatan o ang apostolikanhong tradisyon. 2 Tesalonica Kapitulo 2, versikulo 15. Maiso nagdapit kami kaninyo ning atong tulumanon ang atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Pero sa dili pa, doon natay social concern, mga pagkabana sa mga katilingbanong mga kaugdahan. Unya, ato ning gitamod ang Mayor Samsam Gulyas sa Talisay. Iyang kapika si Ria Gulyas, ang kongresuman sa 1st District, naglangkob sa Talisay, Minglanilla, San Fernando, Naga, Karkar ug Sibunga. Nga ang maong kongresuman nagpakatapsan sa mga proyekto, mga ayuda sa mga kabus o sa mga kabataan. Nining unom ka LGUs nga ako nang nasigutan. O nga atong mayor sa Talisay City, Cebu, mo iyag yung pangandoy tinguha nga matagad niya 22 ka barangay sa Talisay nga mahiyabot. Mao man gani usa siya mga proyektong dagko mao pagduaw sa matag barangay. Din gida dito mga services, labi na sa mga serbisyo sa free clinic, free nga consultation sa mga doktor, o free sad nga tambal. Ug doon na sa medical dental clinic. Itong mga kaigsunan natong doon ay defekto sa gum, sa ngipon, maka konsultang matabangan sa unsay mahimo kung doon ay nalungag na ninyong ngipon. Unya iyang gipahamugatan ang youth welfare, education, health, nga ang katawhan sa Talisay maabdan sa mga serbisyo medikal. Kaya sa Talisay doon ay ospital. Nga way bayad ang tambal, way bayad ang doktor kung ma-admita niya sa tay kabayad. Muna free ang tambal, free ang doktor. Daghan nga magawa sa mong tambalanan, nga naayo, malipayon kayong nagpahiyom. Nga wagoy sa usa ka sintabo nga gibayad nila. Yang environment, mga kabukiran, nga usahay sulngon sa magdag, modernong gabas nga kusog kay muputol sa mga kahoy. Nga mo man hinungdan sa mga landslides kay wala na magkapugong sa atong yuta, bato o baas nga dili mo dahili nga lagmit sad maka kalas og kinabuhi madatugan ang mga balay ubos sa bukid. Business friendly itong mga kaigsunan natong gustong mo patigayon sa Talisay, moral and illegal, makasulod sila. Iya siyang gitiman pagayo ang peace and order o ang livelihood, panginabuhi. Nasa tisda sa lagtang ang mga numugbong kursong, ang mga batanon maka dali pag human, kadawat din og certification nga makasuod sila sa naglaing mga trabaho kay nauman naman ilang training, professional training. Unya ang infrastructure, daghang kay himo ni Mayor Samsam karong panahon na, labi na sa Luyo sa City Hall. Narin akong building para sa mga igsuon natong kinanglan o renewal pagbag-o sa dugo niya way bayad. Kining kanang ginganlan og dialysis nalitok ni Brad John Porca. O ang katunga niya na mo nay tapukanan sa mga kabus nga naginanglan ang DSWD office.
So kini ang serbisyo sa mayor nga gipadayon giniya pagtagad. Yabagan siya sa usa ka maligdong puutan sa kayo nga Vice Mayor, si Honorable Vice Mayor Richard Choi Fernandez Asnar, ligdong ug mapailubon sa kayo. Kuyog niya tabang sa mayor ang mga councilors Digul Golias, Maning Cabriana, Rudy Cabigas, Danny Caballero, Gail Restauro, Firdi Rabaya, Lister Daan, Licto Bacaltos, Attorney MacArthur Bas, Fi Ilanan. Hugpong ilang pagsunod o pagtampo sa unsay katabang sa mga proyekto sa mayor sa Talisay City, Mayor Samsam Golias. Sa daghang mga awards ngayong nadawat tungod ining kugi sa pagatiman sa Makabus, nadawat niya ang The Seal of Good Governance, the highest kind of award given to LGU. Mga igsoon, iyan ang atong mga kaubanan karon sa atong programa, Tinawas Pagtuo, niya atong sugdan pagpaminaw si Carlo Madinas. Daghang salamat, Bradsok, ug maayong gabi, Bradsok, ug sa atong mga suki nga tigpaminaw nining atong programa, ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Unya sa dili pa ko mangutana, Bradsok, greetings nako sa ato ang kauban sa buhat, si Brad Michael Cabonilas ug si Brad Romy Hinson ug ni Brad Mario Agbo sa taga Cordoba. Ug kanimo, Brad Makong Mangyaw, uban sa imong asawa, maayong pagpaminaw kanatong tanan. Ang akong pangutana, Bradsok, mahitungod nining pagpanubos ni Kristo. Kay sa Biblia, Bradsok, kung atong basahon ang Efeso 1:7-8, nga giluwas kita ni Kristo pinagi sa iyahang kamatayon. Unya, tungod sa iyang kamatayon, Bradsok, naluwas tagikan sa ato ang mga sala, kay tungod, kay mao man ni ang kinadak-ang buhat ni Kristo, mao ang pagpakamatay alang kanato. Unya, kay giluwas naman ta niya, Bradsok, gikan sa atong mga sala, ang akong pangutana, Bradsok, ngano kitang mga labi ng dunay mga bata o kitang mga tao, hindi ka tao na to, nganong bunyagan pa man ta, Bradsok, nga giluwas naman kahata, napasaylo naman kanatong sala, pinagi siyang kamatayon, nganong bunyagan pa man ta, nga aron ta matangtang ang sala, wa pa day ni matangtang ang sala, Bradsok, dihang nagpakamatay si Kristo, palihog kog pagpatinawan ni Bradsok. Kining pong paglukat ni Kristo sa tanang makasasala, pinagi siyang dugo, pinagi siyang kamatayon, nagakahulugan kini nga katong tanan nga mga gigapos o nahug sa gahong kasalanan, labi na sa salang mortal, sayo na ang pagbalik kanila sa Diyos. Kay na naman ang ginganlan natog sanctifying grace, na ginganlan og invitans, gracia invitans, nga kita gitawag o gidapit sa Ginoo nga maghinulsol ug mobalik kaniya gikan sa pagtalikod nato kumikan sa sala atong gitalikdan ng Dios. Gracia invitans. Nya sa na say gracia nga vivans, nga kanang pagkinabuhi nga makapuyo tagbuutan nga kinabuhi nga mapugnanon ta sa atong dila, sa mga atong unahuna, sa atong lihok nga dili ta makahimog malaway nga buhat. Gracia vivans nga nipuyo si Kristo nga grasya kanato nga makakinabuhi ta sa buutan ug matarong nga kinabuhi. Unya ang grasya nga gipasiuna mao nang gibuhat ni Kristo silbing resulta siyang kamatayon nga naa nato ang sanctifying grace sa buhat 11:15 ang grasya makaluwas ninyo. So gitagan natas Ginoo sa tanan nga kahimanan, mao na nga dili nato nga giharos ni luwas ni Kristo wa tay tampo, kay man is composed of intellect, knowing what is right and wrong, and he has free will. Si ubaway free will kanang makabuuta sa atong gusto. Po sa dili himuon sa Ginoo nga luwason ta niya nga murag robot, dili na kay di man ta robot. Po sa luwason ta niya uban sa atong tambayayong ug pagtubag. Mao nay naas bala ang kasulatan nga sa Efeso 2:8 nga naluwas ka mo pinagi sa grasya.
dili sa inyong buhat, kay buhat man ni Kristo ang pagpanubos. Pero sa diha nga mutubag na ta sa atong katungdanan sa Ginoo, mo na mabasa na to sa 15:14 sa San Juan, nga kung kamo na'y gugma kanako, dili lang mo magtanga, dili lang mo maglingkod, kundi tumana ninyo ako mga sugo. Sa to pa doon na tay tubag, agda, nga ang mga grasyas Ginoo, tumbasa na to sa ato mga buhat, matud pa ni Kristo, tumana nga ako mga sugo, ug kamo maluwas. Muna doon na tay response in English pa, doon na tay tubag, dili lang kay muratag pahoy o muratag robot, kundi mo kooperar ta sa grasya gihatag sa Ginoo, pinagi sa itong pagtuman siya mga sugo, pinagi sa itong paglikay sa sala. Mao na ang tubag, mo ng grasya invitans, grasya vivans, nga gihatag sa Ginoo nato. Unya, niyaman si ni una mag lances of sinyal si ining Amado Kino atong paminaw. Salamat Badsok ug maayong gabi sa tanang paminaw sa atong matulanon nga programa nga ang katinaawas pagtuong katoliko. Badsok, ang akong pangutana Badsok may tungod sa balaang kasulatan Badsok kon Biblia Badsok kay kuan man na Badsok ano kanang tulokibon kay Badsok ba o kanang murag katingalahan kayo ang kanang pulong anang kuan ba pulong sa Dios ba kay sa panahon ni kuan sa panahon ni Adan ug si Eva nga duha ka magkabuo kilang anak nga si Abel ug si Cain kay katong pag-ingon ni sa Ginoong Dios Badsok ba ni Cain ba nga buhat kanang ang yang agtang ko anak kuan kaning marka sa Dios kay aron ang mupatay niya makuan ko no kanang silutan pagkapito. Unya nga akong kuanan Badsok ba kalibgan Badsok ba nga sila ramang kuan to nga sila ramang upatanan ato nga kuan si ang amahan si Adan unyang inahan si Eva unya ug ang yang igsuon nga si kuan katong gipatay niya giunay niya si kuan Abel. Ang akong kakuanan Badsok mga nakaanak pa man siya nga si kuan Inok Badsok. Mabasa man sa Biblia na sa Genesis 4, Genesis 5 nga si Adan ug si Eva nanganak pagdaghang mga lalaki o mga babae. Gawas ni Adan ug ni Eva. Gawas ni Adan ug ni Eva, doon na pabaylay ang amahan ug inahan. Wala na. Kay matud pa sa Biblia, usar gyud ang atong ginikanan, Adan ug Eva. Pero gawas ni Abel ug Cain, nanganak pa si Eva og daghang mga anak nga lalaki ug daghang mga anak nga babae. Ya futuristic man ang Ginoo. Kay doon na niya daghang mga anak nga lalaki, babae. Ya masubli pagsugid ang daotang gibuhat ni Cain pagpatay kang Abel. Musurok ang dugo sa mga manghod, mga dagko na ug lagmit manimaos basla nila ang gibuhat ni Cain pagpatay sa iyang manghod nga mao si Abel. Mao nang niyon Ginoo markahan ta ka aron nga ang makakita kanimo dili na mo surok ang ilang pagpanimaos bato kanimo. O gani kung muhimo sila ni ana silutan kog 7 ka pilo or may bawas sila nga dili angay dili maayong buhaton pagpanimaos ni Cain. Pagkato ni Cain sa yuta sa nood, pila ka tuig may babae nga nasaag dito nga nangita daig mga dapit nga mga tabunok ang yuta o daghang mga sagbot nga madahan niya aron mapasibsib ang ilang mga baka o makarnero. Nya iya da itong igsuon manghod rato ni Cain o giyang napangasawa kay gitugot man niadto pag unay kaminyuon sa lalaki ug babaeng magsuon aron pag sabwag sa kaliwat. Sa panahon na sa Leviticus diha ang balaod nga dili na magunay pag minyo ang magsuon ug mag-igaga og tagsa. Mao na ang atong ikapahayag may tungod sa maong pangutana. Nya atong tagdon si Brad Rudy Racasa. Salamat Badsok og maayong gabi sa tanan ginatong listeners ning atong programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Og maayo di ang pagtimbaya diha sa Barangay Ermita, Carbon Market, Cebu City nila ni Winnie Miro, Roger Apaw ug ni Genesis
Veronica Ann Maria Lacasa. Maayong paglantaw kanatong tanan. Karon Bradsok, arintas kasulatan Bradsok sa 1 Corinto 15:32. If the dead are not raised to life, then as the saying goes, let us eat and drink, for tomorrow we will die. Sa binisaya pa, kung dili banhawon ang mga patay, nan, matud sa panultihon, mangaon og mag-inom kita, kay ugma mga matay man kita. 1 Corinto 15:32. Sa Sirak 40, tudling 28, my child, don't live the life of a beggar. It is better to die than to beg. Anak, ayaw pag kinabuhi sama sa usa ka makililimos. Mas maayo pang mamatay kaysa magpakilimos. Sirak 40:28, klaro kayo mas maayo pa ang mamatay kaysa magpakilimos. Sa Lucas 21, tudling 32 ngadto 33, miingon si Jesus, "Timan-i kini, may tabo kining tanan, sa dili pa mga matay ang mga tao nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta mga hanaw, apan dili gayud mapakyas ang akong gisulti." Lucas 21:32 ug 33. Klaro kay Bradsok, niingon siya nga dili gayud mapakyas ang akong gisulti. Niingon siya Bradsok, ang Ginoo miingon, magbuhat ako bag-ong langit ug bag-ong yuta. Isaias 65:17. Akong pangutana ani Bradsok, nakahimo na ba ni siya ng langit ug yuta Bradsok? Nga wahang tud karon wa man tingali. Paliho kuno ko patin-aw Bradsok. Mayo kay ang imong mga pangutana Brad Rudy, pero na iknat sa akong kilay pagbasa nimo sa 1 Corinto 15:22 nga inom, kaon, gubog ta, kay ugmadamag nga matay na ta. Pero kung doon ay pagkabanhaw, dili ta ngay magubog-hubog, kay hukman mata. Ikabanhaw noon, nga maadto na ta sa langit lawas o galag, di na noon. Mana nga, nindot ning 1 Corinto 15:32. Nga, inom ta, kaon ta, tamas ginhawa, kay ugma mga matay ta. Pero naisumpay, apan doon na may pagkabanhaw. Ikabanhaw na itong hukman ta si silot. Aw, di na lang ta maghubog-hubog. Nya mo na punto. Nya ikaduha, kining Sirak 40:22. Nga, matod pa din nga, kining, ikaw anak, matod pa samahan. Ayaw pag kinabuhi nga makililimos nga magpangayo ka. Ay pag mamatay ka kasi magpangayo. Ya, muna nga, ang buot pasabot yan na samahan nga, kugig yun, tamas ginawa. Nga, sa imong mga paginabuhig madagko na ka, naagyo kay gahin nga imong taguanan sa tinganan ng kuanong coconut shell nga tipiganas kwartas mga sinsiyo. So, buot sabot nga magtigom gyud ka kay muminyo ka doon na kay kagasto. Unya ngilad kayo nga magpakilimos ka. Nga dako kag lawas, dako kang tao, maglingo-lingo mga tao. Nya gihatag nila bisag gamay o dako magbagulbol na. Kung gamay mo lawas, magpakilimos ka. Oh. Mo na nga kanang Sirak 40:22 nag-agda na sa mga tao nga magkuge, nya magtigom aron dili magpakilimos. Pero doon na mga naas tinuhuan magpakilimos. Kana day mga munghi. Wa man na sila ingnon na makaon. Kaya naara sila gilibutan og dagkong paril, niya wa sila uma, kana sila magpakilimos ra gyud. Aron nga makapalit og bugas, sudan nga makaon sila niya ng adlaw, niya ng simanaha. Pero wa na dili. Kaya kadto mga dato usan nga hilabihan ka daw og kahakog og maagda sa tinguha nga kini mga tawana may nampuon kay nida. I-appeal sa ko ninigampo, mulimos na lang ko. Muna nga, doon na sa man nagpakilimos nga written in the scripture nga sila angay sa natong tabangan kay lagi mao sa tinguha sa Ginoo. Pero Ginoo, gigutom ako inyo kong ipakaon. Gihuha ko inyo kong ipainom. Mo sa panood mo sa langit. Kung niya way maghimo na naway kasud langit kayo. May gitabangan. O niya, kining Lucas 21:31-33,
nga ang Ginoo mingon nga mabot ang panahon nga magbuhat na kog bag-ong langit ug yuta. Po sa dugay naman kayo. Kano nga magyunay maghimog langit ug yuta ang atong Ginoo? Sa man eh? Oh, kasa naka pamakak ba ni Ginoo? Kung atong basahon ang Ecclesiastes 1:3, nagingon nga ang usa ka kaliwat mabot, nya mulabay lain na sang kaliwat ang mabot, nya mulabay lain sang kaliwat ug ang kalibutan magpabilin nga wala maunsa. Og mao ni ang kalibutan bag-uhon sa Ginoo nasa 2 Pedro 3:15 18 nga mabot ang panahon nga limpyuhan sa Dios ang kalibutan sa tanang mga makasasala og bag-uhon niya og mao ra ni ang himuon nga puy-ana nato nga lagbag-ong langit ug yuta. Pero ang mga tao dito di na mga matay, di na masakit ug dili na san makasa. Unya ra nabuhata sa Ginoo human sa panudya. Wa pa may panudya busa naa pagyapon ang kalibutan apan mabot nga pagpanghugas nga mabag-o na. Dili magbuhat ang Ginoo lain nga kalibutan. Matud pa sa Biblia, Ecclesiastes 1:3, maura gyapong kalibutan na, dili mo labay. Ug mao niya ang bag-uhon nga himuon sa Dios nga bag-ong langit ug bag-ong yuta. Ecclesiastes 1:3. Mao na atong tubag sa may pangutana ni Brother de la Casa, nya atong paminawon si John Porca. Daghang salamat Brad Chok, mayong gabi kanimo ug labi na sa atong obispo diha sa Maasin, Diocese of Maasin, si Precioso Cantillas. Mayong gabi Bishop nya sa Matalom Leyte. Magkita ta karong maabot 16 ug 17 magkuyog bis Brad Chok ug Brad Adam. So yan po lang po may nga maayo mong biyahe travel ug sa mga organizer nga naa din sa Liloan, Cebu. Nya mayong gabi kayong tanan labi na attorney Maningolo sa Matalom Leyte. Attorney magkita nya tapon. So yan po lang sad may nga maayo may lawas nga maka dayon may way makababag sa ato ang Basic Bible Seminar Brad Chok. Nya ako pong tana Brad Chok nga gipada man nini no linggo among kauban da sa parokya nga mao ni suod kayong Monsignor Alcasarin, Patricio Alcasarin nga kadaw na sila magkita. Nagingon siya Brad Chok nining pangutana magsugad sa Genesis 22:1 ngadto 18 nga si Abraham naghalad man sa iyang anak nga si Isaac didto ug unya wa mahinayon tungod kay naay anghel nga may gunit sa iyang kamot. Unsa may kadugtungan nining halad ni Abraham sa paghalad ni Kristo dito sa Calvario Brad Chok? Unsa may katinawan nato ani? Ang usa ka bayo kayong ingon nato nga pagpasabot ni parallelism ang pagtandi ni Abraham nga gisugo sa Ginoo nga ihalad ng imong usa ra gyud ka anak si Isaac nga hilabihan kabuutan pinangga kay sa iyang amahan og si Abraham naguul sad siya unsa man gihatas Ginoo bawion ra man sad. Pero misalig ko nimo Ginoo ikaw magyud ang magbubuot, ikaw magbubuhat, wa ko'y mahimong lain. Ako nang tumanon. Pero gisagang sa Ginoo paghuyad ni Abraham siyang hait kaing baraw nga matalinggab ang liog sa iyang anak nga iyang gipahigdag bato. Altar to kutong tumpi nga bato. Yan ingon ang anghel Abraham. Nasukod na sa Ginoo ang imong kamaunungon, ang imong pagsalig kaniya. Mo sana ay sa karnirong nasangit ang sungay sa kahoy, mo na iilis, mo na ihalad, dili ng imong anak. Mo na nga, ang akong namatikdan nga may kayong pagkabatbat ini mo si Bishop sa Bohol, Alberto Uy, Abet, Bishop Abet. Ganingon siya, usa kadakong pagtulunan nga na hasulat nga si Abraham nga gustong mupatay siyang pinanggang anak ubos sa kabubuton sa magagahom. Kisagang sa Diyos, wa hinayon. Gipanalip niya na si Isaac. Pero si Jesucristo ang atong Ginoo, wa panalip di sa langit ng amahan. Diya nga siya miyanis kalibutan o gikas sa unang adlaw siyang pagkatao.
gigukod na siyang daan ni Herodes. O hangtod na dako ang paglutos, pagukod, o hangtod nga kilansang siya dito sa krus, ibabaw sa bukid sa Kalbaryo. Wa mupugong ang Diyos Amahan. Mao na ang maong obispo oy ningon nga pagkadako siyang gugma kanato. Nga bisan ang iyang anak ni Abraham nga nihana na siya patay gipugngan, pero ang Dios nga Amahan wa gyud mo pugong sa kamatayon siyang anak. Ngang tuyo ang kanang iyang dugo sumala sa Hebreo 9:22 kay gawas pagpaaga sa dugo ni Kristo Jesus nga magluluwas, walay kaluwasan, walay pagpanubos. So kitang tanan na destino sa mapait nga utlanan nga maong impierno. Pero kadtong dugo ni Kristo mao to'y naghugas, naglukat kanato gikan sa mao na hilabihan kadako sa gugma sa Dios. Kanatong makasasala nga pinagi sa kamatayon ni Jesus na luwas ta. Unya wa pugni sa mahan. Mingon man, ha? Kamong mga makasasala, kamong nagpasipala kanako. Yang akong anak nga masinugtanon, patyon, pugngan ako ang kamatayon, pero wa gipalabis Ginoo ang kamatayon siyang anak. Aron nga kitang mga makasasala matubos tungod siyang gugma kanato. Nga kinahanglan sad kanang gugmaha sa Dios, tumbasa nato o gugma. Ya San Juan 15:14, kunay gugma kamo kanako, tumana nga akong mga sugo. Manindot ang paralelism nga gipambit ni Bishop Uy, nga madung makita nato sa Facebook diya sa kining iyang programa. Mubo pan may paminahon ang pagpambit ni Archbishop Alberto Uy, Abit Uy. Waya, balik tas tumakauban niya si Dennis Abarquez. Daghang salamat Barsok ug mayong gabi kanimo og sa tanan nga nagsunod ni nga tuang programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko og sa live streaming og sa Facebook. Greetings nako ni Ian Lee diha sa Talisay og ni Brad Limpangog Gregory. Mayong gabi dia Brad, mayong hapon sa imuhang pamilya. Barsok akong pangutana ni gikan ni Brad Gregory Limpangog, tinuod ba nga adunay rapture Barsok? Kay matod pa sa mga laing sekta ang katong mga iya na sa Dios nga giluwas na sakgawon og musugat sa panganod ni Kristo. Unsa man ni katinuod Barsok nga dunay rapture mahitabo inigbalik sa Ginoo? Ang ato magong Biblia, kitang tanan nga nagtuon Biblia man ni nga gihipos sa simbahan nga matuon nga mga pulong na may nasuwat na sa Tesalonica 1 Tesalonica 4:13-16. Nga sa pag-anhiyo niya pagbalik ni Kristo sa kalibutan, gisapwang siya sa mga panganon. O kuyog niya ang mga angelis, kuyog niya magkalag o mga espiritu sa mga balaan. O matod pa samtang nagsugod na siya pag sakay sa mga anghel patumong sa kalibutan, nakita nga hilabihan kadaghan sa mga manulunda o niya na kalit lang nga gikan sa kalibutan doon ay pundok sa mga tao nga gipili sa Ginoo nga kini sila gihatagan niya bagong lawas nga dili na mamatay o kini sila misugat kang Kristo nga gisakgaw sa panganod o misugat kang Hesus. Mao ni ang mingon nato nga inganlan og kining sakgaw, pero sa English nganlan ni og say gigamit sa mga tao nini rapture, no? Rapture. Pero kanang maong rapture nga gisgutan dili na ingnon nato usa ka kahibulungan apan magpasabot lang kini nga kadtong mga tao nga nagmapunganon, full of discipline, silang mga pung o una sunahuna nga di sila magunahon nagdautan yang ilang kinabuhi lunlon paghalad sa Ginoo paglikay sa sala morning lang overcomers, mga mananaog nga igkamatay nato ng ilang kalag atong kalag hukman man sa Ginoo makapuyo man sa gingarian sa langit. Mo nang that rapture is somewhat controversial, some other issues regarding that. Pero nga itong kining buhaton, mao ra gyud ang pag sagup
nga adunay mga pinili sa Ginoo nga matud pa pagabot sa Ginoo sila mosugat kang Hesus diya sa kapanganuran mo pa si Jesus mo tugpa aron paghukom sa mga buhig sa mga binatay. Mo ang welcome group whose lives are perfect mananaog niya their bodies corruptible gilisdan Ginoo mga espirituanon nga lawas nga makita, lawas nga mahikap, pero kini wala na kamatayon. Ya, mabuti ang pagkabanhaw. 1 Tesalonica Kapitulo 4, unya magsugod ni sa versikulo 13 ngadto sa unahan. Balik ta ngadto ni Carlo Brenas. Daghang salamat, Bradsok, pag-usab. Ug maayong gabi kanimo pag-usab, Bradsok. Unya, greetings din ako, Bradsok, ni Brad Bros Arandaki Intig ug kang Sister Nina Abraw Hautupat ug kang Brad Ilyong Arespunay. Maayong paglantaw sa atuang live streaming ug pagpaminaw ninyo. Ang akong pangutana, Bradsok, mahitungod ni ining atuang pamisa ba alang sa mga patay. Sa 2 Korinto Kapitulo 5, Bradsok, versikulo 8 ngadto sa 10. Na ako'y nabasa diha, Bradsok, sa 2 Korinto 5 nga tagsa-tagsa kanato mubiya sa atong lawas. Unya, muatubang kita kang Kristo aron iyang hukman sumala sa atong nabuhat maayo og dawtan dinis kalibutan. Mo na akong nabasa dito, Bradsok, nga ini kamatay din nato mao din ang pagbiya nato gikan sa atong lawas. Unya, hukman nata ni Kristo sumala sa atong nabuhat. Ang akong pangutana, Bradsok, nga panahon sa paghukom, Bradsok, diha naman yun na mahibaw-an nato, Bradsok, nga asa natong destino. Mahilangit ba ko? Maimpierno ba ko? Mapurgatoryo ko? Kay na may mahitabong hukom na diha. Unya, mahitungod po na ning atong pamisa, Bradsok, kung ang tao hinukman na ana mahibaw na siya sa iyang destino, malangit maimpierno ba siya, usa pa may gamit na ng atong pamisa, Bradsok, nga hinukman naman kaha ang mga nangamatay. Palihog ko pagpatinawa ni Bradsok. O may nang pangutana tungod kay nasuwat man na sa balang kasulatan sinuwat San Pablo sa Hebreo 9:27. Itudlo kining pagtulunana nga human sa kamatayon hukman day nagtao. Ang atong kalag matubang sukmanan ni Kristo nya kon nakapuyo ta sa pagpanton disiplina sa atong lawas kalag o pagsugot sa kabubuton sa Ginoo, pagalagad kaniya sa bug-os natong kasing-kasing, nya nagahugas na sa atong mga sala. Kita i-destino kiniya ngadto sa patahom o giandam niya ang puyanan sa kinabuhing dayon sa langit. Ug kadtong makasasala mo na nga silutan sila. Pero naman sa balang kasulatan nga ang Dios justisya nasa Salmos Kapitulo 6 versikulo 7, ang Dios maghuhukom nga matarong. Ang gagmay sa gamay rag silot, ang dakog sa dakog silot. Mo sa kadagkong makasasala nga nangamatay after death ang ilang kalag itambogin na sa impierno. Pero unsa naman tong mga kalag nga gagmay ragsa. Matod pa sa Ebanghelyo nga asoy San Lucas o Luhan 12 42-48 so nag-ingon nga ang Dios namulog nga kadtong mga kalag nga dagkong mga makasasala wa maghinulsol matambog sa impierno. Pero kadtong gamay ragsala gamay ra sagsilot ug dili to sila matambog sa impierno. Moagi to sila sa kahimtang o dapit nga human sila malinis dito sila qualified na nga balhinon ngadto sa langit. Ang atong siman nagingon mao nang linisanan nganlan na sa Latin og purgationes na sa Hebreo 1:3 Jesus facens purgationes peccatorum. Nganiad to si Jesus sa kadapit nga linisanan ug naglimpyo dito sa makalag or maandam sila sa pagsaka niya sa langit. So kanang dapit nga giandam ang gagmayng kalag nga dunay gagmayng sa mao na nga purgationes gikan sa Latin nga purgare sa kinat sila purgatorio linisana na siya og ana ibutang ang gagmayng sa nga di pa makasud sa langit kay napaibuling di sa ditambog sa impierno kay dakog sa man mao tambog sa impierno linisan as Ginoo humani ana balhinon na sila sa langit. Ya masabtan nato ang 1 Juan 5:16 kung nakakita ka sa imong igsuon
nga dunay gamay ragsa. Gamay ragsa. Yan po na. Kay pabangunon pa siya sa Dios tungod sa imong pagampo. So mo na nga giklaro nga pabangunon pero dili ka buhi pa batong higda-higda lang yan ibangon. Pero sa 2 Makabeo 12, 41-42, maayo nga buhat, balaanon nga buhat, kamo mga buhi, nga nagampo alang sa nangamatay. Aron sila, badbaran sila mga sala. Kay tinuray kung wa pa'y pagkabanhaw, kawang ang pagampo para sa nangamatay. Apan kay doon na may pagkabanhaw, may nungdanon ang pagampo para sa nangamatay. Aron katong dunay gamay sa mabadbaran silang sala. So, nagay mabasa. Sa 2 Makabeo 12, 43 ngadtos 45, ang inyong pagampo nga mga buhi makabadbad sa sala sa nangamatay. Buot pasabot, kalags purgatorio, dili na langit. Kay langit kalipay man, di sa na impierno, kasi impierno na may kagawasan. Magawas na sila ngadto na balhinon sa langit. Mao na atong tubag sa may pangutana ni Carlo Badinas nga atong pamisa, ato na idapat niya itong mga kalag nga naas purgatorio. Pero sa adlaw sa panodya, langit na malang og impierno, kadtong mga gagmay sa dalion tos Ginoo aron nga mari na sila sa tuo. Duha na lang kahutong ang mga mahalangit ug ang mga impierno. Kadtong dunay gagmay sa nga may abdan sa pagbalik ni Kristo, i-enhance sa Ginoo ang silot aron madali nya mapunta na sila diha sa tuo nga mga delegado na, mga pasudlo na sa Ginoo sa langit. Wa na purgatorio. Niya si Carlo Badinas ni balik si Marlo Amando Aquino. Salamat Badsok sa ikaduhang higayon Badsok. Ang akong pangutana Badsok may tungod sa kuan kanang katubang panahon sa kuan Badsok ba sa creation Badsok ba sa pagbuhat sa paglalang sa Ginoong Dios sa kuan Badsok ba sa kalibutan ba o sa tanang butang Badsok ba. Sa pagbuhat niya sa kalibutan Badsok kanang di ba ang kuan ang gisgutan nato kalibutan naman yang gibuhat ngano man nga naamay kuan Badsok nga siyam naman ang kuan ang planeta Badsok. Kanang pangutana ha, ngunay pangutana di ko katupag, kaya di man ko Ginoong naghanayog nabuhat atong mga planeta siya man. Siya dunay katarungan ganong siyam ra ka planeta wado nga gihangtod karon dunay gibana-bana dunay bagong planeta but not confirm infallibly. Naingon na ini ikapo ng planeta pero wa man gyud ma-confirm sa mga scientists nga tinuod. Siyam ra gyud. Muna mutan na taganong gisiyam na ayaw ipangutanan nako kay nainabo nga sa pamutang sa Ginoo mga planeta nga siyam ka buok, wa mo ko didto. Sa bakikaw kay ko butubag ko niya na bitaw. Ang tubag na mo na pagbuot sa Ginoo. Dili ta kabuot siyang kapakapang buhatan. Rode la casa. Salamat pag-usab Badsok og mayong gabi sa tanan gyud natong listeners ng atong programa. Labi na gyud diha sa Bamboo Village, Basak Pardo, Cebu City. Lina ni Elmer Sabiliano, Ronnie Reyes og ni Luis Antumo Abing. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Badsok aritas kasulatan dinhi sa Juan 14:28. Nagkanayon, if you love me, you would be glad that I am going to the Father, for He is greater than I. Sabi ni Saya pa, nagkanayon, kung gihigugman ninyo ako, malipay kamo, nga muadto ako sa akong amahan, kay ang akong amahan labaw man kanako. Juan 14:28. Sa Lucas 21, tudling 9, naingon na sad ang maayong balita Biblia, ayaw kamo kahadlok kung makadungog kamong magubat o mga kagubot. Kay kining mga butanga kinahanglan nga mahitabo gayud pag una. Apan, wala kini magpasabot nga mauna kini ang katapusan. Lucas 21, tudling 9, doon na gayud mahitabo, nga mahitabo gayud pag una, ang mga pasabot ni ini nga mao kini ang mauna kini ang katapusan, dili ni nagpasabot nga mauna kini ang katapusan, makadungog mo gubat, di pa na ang katapusan. Sa Kaalam 1:14, gibuhat sa Dios ang tanang butang,
aron magpadayon kini ug ang tanan nga iyang gibuhat pulos maayo. Kaalam 1:14. Klaro kay Bradsok nga ang tanang butang nga gibuhat sa Dios pulos gyud maayo. Akong pangutana ani Bradsok, kanang ilaga ba Bradsok gibuhat mo na sa Dios, unsa may nakaayo ana Bradsok? Paliho ko no kung patin-aw Bradsok. Tino na Brad Rudy, sa Genesis 1:30. Human sa kapang buhatan kon creation nga gihimos Ginoo mga makita ug dili makita, mga dagko ug mga gagmay nga mga butang o buhing binuhat sa kalibutan. Iyan ang pagbuot. Mo na nga dunay ilaga, dunay bitin nga mo to sa may makuha na tong bitin nga mamahit man na labi nagkubra ang laway na makahilo kapatay na sa tao. Sa Proverbio 14:6, mingon ang Dios, ang tanan nga gibuhat nako pulos doon na ko'y katuyuan. Doon na sila'y kapuslanan. Doon na sila'y katuyuan. Ang tanan nga gibuhat nako. Mo'y pong Ginoo. Muna ko sa may nakaayo ang bitin nga napalgan dito sa Japan nga kanang mga lakay ang bitin ilan ang dakpon. Nya may maghilam mo dakop, di man mo kapaak nila. Nya gisuod na nilag laboratory. Nya kanang ilang mga laway labi na sa kubra, ilan nang gikuha, gi-extract. Nya na matud-an nila nga puwerteng mayuhang tambal. Doon na elemento ila sa isang book. Tambal di ay. Mo na nga sakto gyud ang ingo sa kasulatan nga ang tanang butang nga gihimos Ginoo, doon na iyang tuyo. Nasa Proverbio 14:6. So, kanang mga ilaga, sa may kapuslanan ang ilaga nga kusumo na mangutkot yan, maglabang sa atong kananan, mahugaw na atong kananan. Wa kay hinungdan nga ilaga ka. Kanang ilaga kay lison mo sila pag suod sa mga balay sa tao kay nangandam na magbunal, nangandam naghilos ilaga. Naay nagnanaw-nanaw ana kanang dagan ang ilaga. Sikwatihon din na sa mga langgam nga dagko. Kanuno na nila. Labi nagpanahon sa adlaw niya nasa kaumahan makita man nila sakdap din ang mga dagkong langgam. Muna ilang kanunon. Masa to pa gibuhat ni sila nga kalanunon sa mga langgam. So doon naging kapuslanan ron. Matod pa Ginoo doon naging kapuslanan. Nya arita ni John Porca. Dahil salamat po. So, nakalimbot ko grisa kong nanay. So, bayang gabi nanay sa Manlapok, Basin City, Taycrisin, Dulurito, sa Pining. So, layo man itong matalom karong 15 o 16 o 17 nay. So, muan namin si Brad Sok ug si Brad Adam, mag-basic Bible seminar mi. Nya, tanang taga-barangay kani ag-esperanza, labi na sa akong mga Porca family. Kung makabot mo sa matalom, bisig kagnaan mo masakop nga parokya, imbitado gyapon mo nako nga mga pagkita ta dito ang layo-layo man na pero sa may kalsada o naman mo mga service so magkita niya ta dito. So ako mo ta na Brad Sok nga nagingon man din nga kanang panlimbasugi alang kaninyo ang kaluwasan. Filipos 2:13. Walay mahimo ang tao gawa sa Dios. San Juan 15:5. Pero dili sa Episo 2, Brad Sok, 8 ngadto 9, nag-ingon man nga, wala na kinahanglan na ang pagpaglimbasog. Kay giluwas na ta ni Kristo. Una may katinawan ni Brad Sok, puro magnagsungag ng mga bersikulo. Kanang Filipos 2, 12 ngadto 13, mga puong na San Pablo nagpaibawag yun nga, pandimbasugin yun yung kaluwasan, uban ang kahadlok ug pagkurog. So, gisugo kita nga, manlimbaso kita. Kaya bisan si Kristo, bugat-bugat magyod iyang gingon. Diyang tao mingon, Ginoo gusto kong malangit. Sipong ni Jesus, kung gusto kang malangit, sunod ka nako. Kung gusto kang malangit, pasana imong cross. Papasaan God. Ya, kung gusto kang malangit, ingon ang Ginoo, ayaw kalimot. Nga, kung gusto kang malangit, tumana ang mga sugo. Muna nga, doon buluhaton, doon bugat nga buluhaton nato, di lang kay gangaan mo sa panlimbasugan. Kaya sa itong daan sa kaluwasan, nga naningkamutas pagsunod sa gitudlo ni Kristo San Juan 15:14, nga kadtong gustong maluwas, iyag yung tumanon mga sugo.
Pero alihan ta ni Satanas pinagi sa mga temptations, mga matahom nga babae, mga bahandi og salapi nga sayon kuhaon pinagi sa dawtang paagi sala na og sa mga babae nga magbaligya sahay makalilisan kayo kay mga lalaki mapuangod gyud sa to pa matuandos gyud sa kapildihan. Mura nga manlimbaso gyud ningon si Sirach 21 Kapitulo 21, versikulo 1 ug 2, gusto ba kang malangit? Gusto kang dili makasa? Likay sa okasyon sa sala. Ug lisod kay na paglikay. Kini atas sa kalibutan nga nagaalirong kanato nining madangog kalibutan sa mga tanyag ug mga parayag ni Satanas nga magapuka nato. Busa na ay panlimbasog. Panlimbasog sa pagampo, panlimbasog sa paglikay sa sala, panlimbasog sa pagbuhat og mayo. Kay kanang magbuhat og mayo, empty ang iyawa, dili siya kasuhod. Nga naman, kay samtang nagbuhat og maayo na ang Dios suod sa atong kalag, suod sa atong grasya, og siya manalipod. Siya mo away siyawa, muduol ka nato. Muna nga, naagay panlimbasog. Dili nga sayon nga kasayon niya na. So, muna nga, ang gingon nga, ay nalang pagbuhat, kay humanandaan imong kalawasan. Dili man na mo ipunto sa gisulti sa Ginoo. Ningon ang Ginoo nga Efeso 2:8 nagaluwas ka mo pinagi sa grasya. Dili sa inyong buhat. Siya na may nagbuhat. Pero ang sabot ni Jesus nga sunda sad ko. Kay gihimo na ko ang kaluwasan pinagi sa pag-antos ug pasakit sa kamatayon. Busa kadtong gustong mosunod kanako ningos Kristo, magdumili sa kaugalingon. Magtuman sa sugo. Busa doon na tayo buluhaton. Dili ingon niya na kasayon nga mutug lanta, kaon, ya simba, luhod. No. Kinahanglan sa ta mulihok na sa Isaias, sa 1 Timoteo 4:13-16. Magkugig ka tao. Matud pa sa isultin sa Pablo, pagtuon sa balang kasulatan. Paminaw sa balang kasulatan. Ubasa sa balang kasulatan. Ya tumana na. Og sa imong pagtuman og pagbansay na kay inganlan og katakos pangadto sa mga kawalayan. Tudlui sila sa imong nakatunan nga dalan. Dalan sa kaluwasan masigpit, buot sa disiplina ta. Ya ang dalan sa impierno halapad kay nadi ang tanang mga tintal ug haylo nga makapasalaag kanato. So, do na gyud panlimbasog. Dili kay humana buhatan ni Kristo ang kaluwasan sa iya bahin. Pagtubos kanato. Pero humanta niya tubsa kita nasad ang baos, mutugbang siyang kasakit. Nga mao na ang atong ningon si Kristo, pasana imong krus. Unsa man ang krus? Responsibilities. Unsa man ang krus? Mga sugo sa Ginoo. Unsa man ang mga krus? Mga pagsulay pagantos. Nga mo pailob ta. Sa to pa, dili gyud halapad, hayahay ang daan sa Ginoo. Ang daan sa Ginoo sigpit ug ang pultahan hiktin. Ang mga tao tuwa mo pili sa halapad nga daan, dagkong pultahan, apan dili na makaluwas. Sa adto ta sa sigpit nga dalan, o niya hiktin ang pultahan, kay mao na ang utlanan, gingharian sa Dios sa langit. Nya si Dennis Barquez. Daghang salamat pag-usab Barsog ug mayong gabi sa tanan nga nagsunod sa live streaming sa DYRF Radio Versa ug sa Facebook Live. Daghang salamat sa kanunay pagsunod sa among programa. O greetings nako ni Attorney Mark Johnson Cesar diha sa Mandawi o ni Brad Edwin Paragoso sa Tongkop Ming Nanilya. Barsok, ako pangutana Barsok about ining Bible and tradition. Kita Barsok nga mga Katoliko mugamit gyud og Biblia o nya tradisyon. Kay mao man ni ang tudlo sa simbahan. Ako pangutana ani Barsok, kining mga laing sikta dili man gini mugamit og tradisyon kay para nila Barsok ang tradisyon mugna lamang sa opinion sa tao. Kaya ang ilang gamiton Barsok, Bible alone. Dili silang mogamit og mga libro nga musupak sa Biblia. Ang akong pangutana ni, nganong dili man sila mudawat sa tradisyon sa mga apostoles nga wala na mahisulat sa Biblia. Nganong kita Barsok nga Katoliko mudawat bantag mga libro ug mga tradisyon bisag wala na mabasa sa Biblia. Usa may explanation ani Barsok nga kita may dawat sa tradisyon unya ang mga laing sikta dili mo dawat sa tradisyon nga gitudlo sa simbahan.
Ang mga pamahayag sa itong mga igsoon, wala na sila mahibaw nga, kung mutuo silang Biblia, mutuo silang tradisyon. Kung mutuo silang Biblia, mutuo silang tradisyon. Kaya ang Biblia, gikan mas tradisyon. Bible comes from the mouth or oral teaching. Nga ang Biblia gikan ni sa binaba, gipalanog nga panudlo sa baba. O mo ni atong mabasa sa Balaang Kasulatan. Nasa Jeremias, Olohan 36, 18. Og busa si Barok, mitubag kanila. Siya mibungat ni ining tanan nga mga pulong kanako sa iyang baba. Og isulat ko kining og tinta dinis basahon. Unya nag-ingon kanako nga Barok isuwat kini. Matud pa ni Jeremias. Ngano kay kining akong ipasuwat nimo gikan ni sa Dios akong ipaminaw og ni karon ni anak nako og ako nang diktar kanimo sulatana aron mahimo ng libro. Bosa gikan ni Barok nya si Jeremias na minaw pong Ginoo nya ang pong Ginoo nga gilitok gidiktar ni Jeremias gisuwat ni Barok. Boto sabot kanang Biblia gikan na sa oral words. Gikan na sa pulong sa Dios nga iyang gibalita o gitudlo gikan sa baba. Unya si Barok mitubag kanila. Siya mibungat ni ining tanan nga mga pulong kanako siyang baba gikan ni Jeremias. O kining diktar ni Jeremias natural gikan sa Dios. So from the oral teaching then advance to written teaching. Mutuo ka sa Biblia ka ng written teaching, mutuo yung kag tradisyon. Kaya ang Biblia ay gikan sa tradisyon. Nana sa Jeremias, Kapitulo 36, versikulo 18. Busa mo ni sa San Pablo, may tugan, may paligon, nga gipadaanan ako, tamdanan pagpanudlo. Nga mao ang tradisyon, ug ang Balaang Kasulatan. Unya, amo sang ipada. Ang mga magtutudlo, moaga kanyo pagsabot. Mo nasa ipada sa Ginoo. Nga magtutudlo, nga mo pasabot ninyo. Yan ay reklamo sa sa kalugar sa Jerusalem. Nga doon ay nanudlo ka na mo. Pero nakapalibog man na mo. Kinsa man to sila. O gitug-an na yun. Nung ningon na San Pablo, mao di ay kadtong mga tawhana nga mitudlo kaninyo ug nangasayop ng pagsabot kay kadtong mga tawhana dili namo pinadala. Dili pinadala. Basta dili kay pinadala, masaag yun. Ya mo nang ingon San Pablo, mao di ay kay kadtong mga tawhana nga niadto ninyo aron pagtudlo ninyo dili namo pinadala. So mo ning gisulti ni San Pablo busa kinahanglan yun nga pinadala sa mga apostoles. Doon inganlan na to og the ceremony of sending them pandungan sa kamot unya mga pila ka bulan, pila ka semana, pila ka tuig niagi gyud na sila og training balansayon nga gikan sa baba sa mga apostoles. Nya manudlo na sila di na mo sultig mga sayop kay di man to sila magbuot silang kugalingon. Ang gitudlo naman sa mga apostoles. Mao na atong tubag sa mga pagkutana niya si Daghang salamat si John Porca. Daghang salamat Brad Chok o ayang gabi ida sa mabulo sa akong silingan. Nagtanaw labi na pud sa Lapu-Lapu si Brad Cune og si Cornelio Amet og si Brad Romeo Danyo atong presidente si FDDA. So makita tawag mapon sa Basak Mercado sakop sa Marigondon, Lapu-Lapu City. Ang pangutana Brad Chok nag-ingon, dili matuod ang gitudlo sa Katoliko nga si Maria walay sala kay diya sa Roma 3 cheese tanang tao nakasala. Ug gani si Maria mingon kay si Maria mingon nalipay ang akong kalag pag-abot sa Ginoo nga akong maluwas sa to bas Maria luwas unon niya. Nganong moingon mo si Maria way sa. Unsa may katinawan ni Brad Chok? Ang katinawan niya na mo nga ang mabasa na to sa Roma 8:28-29.
nga ningon ang Dios nga dunay pipila nga gitawag na nakong daan. Kay gipili na nakong daan. O kay gipili na nakong daan, sila gihimaya na nakong daan. So dunay exception of the rule. Nga ang tanan nakasala, pero si Maria walay sala. Way buling sa sala. Kay matod pa ni San Gabriel, maghimaya ka Maria. Puno ka sa grasya. Kaya Ginoo na ka nimo. Ang usa ka baso nga puno na sa tubig, huwaranan ni mong lana, muawas ang lana. Kaya baso puno na mas tubig. O gingon ni San Gabriel, anghel, nga si Maria puno sa grasya. Kay puno sa grasya, way luna ang sala. Muawas ng sala gikan kaniya. Kay puno man sa grasya. Mabasa man na sa San Lucas 1 nga ningon ang Dios adtua kining babayhana. O kining akong mga pulong mo isulti kaniya. O ang pulong ni San Gabriel gikan to sa Dios. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Nya na sa awit 4 versikulo 7, kining babae nga esposa, sabot esposa Espiritu Santo, labing matahom ug walay buling diya kaniya. Kining moong propesiya nag-ingon nga tagna ni nga ang katumanan mo si Maria, labing matahom ug walay buling diya kaniya. Sa ato pa sinless na as Biblia, full of grace, and the woman chosen by God is sinless. Walay sala. Mo nang utangan natong sala, ato na nang katungdanan nga gisunod, gikas panuway nga ang babae gipili sa Ginoo, ginganlan og makasasala. Paingon ni Maria nga naghimaya ako pagabot sa akong mangluluwas, natural. Kay giluwas mas si Maria pinagi sa pagpugong sa bisan unsa nga tintal nga umabot, gialihan sa anghel San Miguel, gialihan sa grasya sa Dios. Muna nga siya sa kay giluwas man siya pinagi sa pag-ali. Buot pa sa buot nga muagi si Santa Maria og usa ka ngit-ngit nga dapit, nya dunay dagko ditong mga kining laom-laom mga puno sa lapok. Nya dili siya kabantay, matugsad sa lapok pero gialihan daan. Na mo preventive salvation. Mao na nga si Maria nalipay nga giluwas. Kay gisagang daan wa gyud siya mahug sa lapok sa kasalanan. Mao na atong tubag sa may pagkutana ni Brad Yabtan tas panahon. Salamat kayo ni Julius Kapulutan nga atong engineer. Nya uban nato si atong mga kauban karon si Carlo Badinas, Dennis Abarquez, si Mado Aquino, Rodi Recaso, John Porca. Mao ni atong mga kaubanan karon nga ni Batbat og nagpaambit aron nga matuhog nato ang labing gikinahanglan nga kasayuran, katinawan sa atong pagtuo. Ang Dios magapanalangin ka nato. Greeting din ako ni Brad Sulping Algeri diya sa San Fernando, bansiyang Kapikas nga hilabihan ka matinabangon. Labinas mga proyekto sa simbahan, nagyod, paluyon na sila. Nagkasalamat niya sa atong Cura Parroco San Fernando, si Monsignor Alfredo Romanelios. Iyang mga kaubang mga pare, Monsignor, si Father Villar, o si Father Medina. Salamat. Ang Diyos magapanalangin nato. Tagbutapuhon ni atong tulumanon, katinauan sa pagtuong Katoliko.